Nakatatap na ako karon dre sa baybay na si Piang Piang. Kay magpa-make up si Piang Piang. Ala, magpa-make up si Piang Piang. Higda-higda ra sa dre mga kawatatap kay mga pensyonado man ni sila. Nani siya sari-sari store, Gmall. Gmall. Ang isa kay Labandera, tura. Nasa sulod. Si Piang Piang ra mo ang mga prinsesa. Si Piang Piang. Ako. Purpose. Piang-piang na mo. Ha? Dako dyan na. Nara among kuan. Tag-iyaan ni ang NCCC Mall. Sira-sira store. Magpa-make up niya si Aling. No? Piang-piang mo. Ay, nakaglabay man mo. Dili ka wato niya, mi. Ito, lumik. Awang piang-piang. Magpansit mo, Sol. Pansit, malabon. Ice cream. Katong ayo tong pansit nga kon makatong kuan bihon nga nay kuan ba kanton ba to? Ay palitan. Amon ni ay. Wangan magno, mandan og gihatag man niya sa tanan sa ko ah. Okay. Ego. Nakuha na ng tanggo. Ya, obat ka juice. Snack. Mao ni snack ka graduate na way TV. Gian? 28 pa June. Dugay man nila ha? Na, gibayad utang. Tara akong kumari mga para ang mag-graduate mga kawatatap Nagay i-compose na patod. Oh. Yes. Haligas ako. Kinsa may nagkuan si mong bangs. Yang gusti pa kuya ra mo. Pangilan doon, aling. Baby, wala mo make-up to. Ako yung make-up ni Ivy. Inas Ivy. Bubuhi ko si Ivy. Padala siya 100. Ayang kalagay. Make-up nya. Ay mo na oras. Alas 10 na. Paminta og. Nay, paminta og. O sa oras silang graduation na. Nga gulit sa gudya. Ay na lang. Ngana lang mo sa Kayo ni mo no? Kapurma na anak. Muratag ka ng iro. So ayan mga kawatatap, nag-make up na si Inday Aling kay yahang graduation. Dapat lang nag-make up artist o kay ginaw ka kagwapa ba? Tuwang ka. Sige, mag-vlog ka. Sige. Oy, ikaw ni mo. Sige ba? Mga nagbarites. Ino na i-post itong GR. GR. Di ba may friend ni GR? Di ba? Ay, Diyos ko. O, dili kakakuan ka chika. Simple lang mo. Anak. Brown, tas ang iyang lipstick. Pag na lang nude na lipstick. Good. Mura ba niyang lipstick? Ay, okay lang na siya. Dahil ko nito, matipin. How to safety pa no make-up, mga kawatatap eh. Gawin ko. So sure. Kasal niya na kapalitan ko. Uno. Ay, labi na ugaw ng tingkaon. Ano naman ang make-up? Ano na kung kiss na. Dalo na ng make-upan. Ito man. Sabi kong ibilin niyo mo. Kung tag-ibilin sa mo. Hanapi ba? Ay, paano ka na mag-make up ka hanapi ha? Ikaw mag-make-up na
be. Ay, pinikapan din yung kumari. Ah, makikaon may maghumba. Mati tadi ka mo lakukan. Pero na kay kuan. Pero nag-ani ako na mo. Capacity pa ng panunla. Pay daw. Bulay way pa diri. Nasa bulay. May kalami sa dagat. Si Ivana Halawik. Sa mo nang halawin. Hala, nanay cake! Wala na buke. Nala si Angging ang nag-deliver sa cake. Si Alay. Oh. Kaya Ano may? Katong sa Hello Kitty may. Ano na si Aling ka-supported si kuan? ano yan ba? Mm. Tagilin mo yan ba? Hi, Day! Hello! Shari Jana! Matalado sa cake mi. Nanay cake si Aling kay graduation niya. Ay, Diyos ko. Makakaon, makata ni Sierra makakaon. Mura naman ni Gya. Mura. Sana may mukhaon. Hindi. Si Aling Bay. Wala lagi ako, budget. Ginawa kwenta. Kapre, wala ko birthday na. Humot ilang kondi. Wala na rin graduate. Lagyan makakaon na natin ba? Tayo mo rin ang graduate. Madabi. Pila ba ang birthday sa Unsa man kika lang inulit mo na. Hoy, Aling. Sige, yaw, mura ba mo palit? Mukaon gani ka ng Pila? Mana pa. Mukaon gani ka anak lami ha. Dili jud ka magsaba. Ano ba, donate ni Anis? Ha? Ikaw na. Day. Imo ka ni blow day. Ayo pa ka day. Kana na to ang outcome tama ba? Day. Nahuman naman siya. Hot kasi tipan magbuhat og kanang kilay-kilay. Murag ka ng kilay ni Maleficent. Kada kanu. Hello, Auntie Francing. Hello, basa. Hello, Manda. Hello, bye. Nagbayad na siya. Punta na rin sa Manila eh. Ito ay lakuan. Ako i-drinks dito, Sol. Oh, syapre, syapre. Kisama ning shopping. Katawa ko dyan gabi ba mga katlaon. Gipon. Pon, asa. Bro, istorya. Parigya. Pangalaan. Pangilaan nyo na ni... Ay, parehiyang ako ano ito. Street lang. Pangalaan ang lami. Ilang mama ng order. Kuhan man na sa dress nila. Hi, kanasi kuan. Kardo. Yung mga ni sa kuhan ba? Latong daw siya. Kalipayo ng imuhang pagka dalaga ko. Nindot ka pagkainahan. Ay, jud pag-stick ko kan kay ginawa ko na lang. Ha? Amot. Si kan kliyente. Pero barato ra gud siya god, man dagan kay siya kuan. Dagan kay na siya customer kay barato ra gud siya. Mm. 50-50 ay. How do you mo make up si tipan mga kawatatap kay naka-eskwela man ni siya og kuan. Kokiri. Aw. Kuhan make up. Koke. Tas hawd po ni siya mo kanta. Kasi hawd mo sayaw. Dili ka mo graduate karon bin? Sure eh. Ay, grade 11 balik ka bin? Hindi mo ka mo paso. Ay classmate mo? Napod lang mo ang kan her
Hairstylish. Gikan ni siya og kuan, TESDA. Tas wala ba? Nag-graduate sa TESDA pero siya in situ. Asa to si Marcel nga? Ito si mama kay akin. Sakit lawas. Bumba pa man kuya. Ako nang gamiton pan. Ayaw tama. Ala iba doon. Ana. Papalit. Dai ko takot dai. Hala, gipamumba. Oo, ayaw mo gimabidyo. Nakakita na ng rason. Ganun mo siya din ba? Pag bako pa beto di gunit ha. Kamu ha. Hindi katawa ko to.